everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Ang saman, bangon na lang diha. Bukaran ta na ka. Narot na ba ni magsuka tong imong gikaon kagabi eh. Hawaan na ng tiya ni mo ron. Ganahan naman noong kumahubog sige. Unsa? Bago pa gani kami ingon nga di na kamo usap. Ganahan ko mahubog og usab. Kay mas mabati na akong pinangga ko nimo. Ug mas atimanon ko nimo. Poyo. Higam ka? Hinaw pa unta. Hinaw pa unta. Gabi sa magkinaunsa. Dili ko nimo pulihan, Amy. Naulungan paghapon ko na mo bisan kon mulampos ka na unya sa imong pag-eskwela. Mutiwas ka ni ko sa pag-eskwela para nato, di ba? Dili lang ni alang nako ang akong pangandoy, Dave. Kundi para na sa tong pamilya. Apil na mo ni Inday sa akong mga plano sa kinabuhi. Ay, Dave. Ay, nanimaho ka pang tupa ay. Puyo pa. Maya po ganin sa bawron. Di lagi. Puyo ha? Uy, haya kayo. Unya nanimaho pa kang tupa. Di na kapakis na ako kung matigwa na unya ta. Unya manimaho na kong haplas. Depende. O di ay. Ay, Dave. Okay. Pakis na lagi ko. Puyo na pa. Kilog na kayo na. Ay, nagitika akong kilid pa. Ay! Nay, tabang nay. Agay. Palabag ka nanay, ha? Ay, malate na jud ko, ani. Dave, ikaw na'y bahala ni Inday Ellen, ha? At doon ako katingalig. Dugay ko makasakay. Layo-layo pa ba itong eskwelahan gikan nini? Babay na. Ano ba? On sa man? May nakalimtan ka. Ay, sige na, babay na. Ato na ko, ay. Baby, bye-bye! Love you! Love you! Amping ay, amping! Bibi, na lang akong apo, be. Ako na bahala na. Kay matrabaho kasad baya. Nakaputos na kong baon ni mga nina. Masayo man kung nakabangon ni Amy. Mautang gipusta na sab na akong baon. Lami na kay inununan man nga sobra gabi ang sudan na nakaitos na. Salamat, tay. Atong sab ko, tay. May tiwason pa may panday si Tio sa ila ni ng Tarsing. Sige, pag-amping mo, ha? Salamat, tay. Nahumanagig ko sa akong last subject karong buntag. Break ko og 2 ka oras. Maniud na lang kung daan. Aron nga makapahuway sab ko. Asa mo ko dapita mo kaon, ha? Mauwa mo kung sabay sa mga estudyante dito sa kantin. Mangita na lang kong bakante nga may landong sa kahoy. Kini dinhi. Nindot ni dinhi. Landong og hayahay ang hoy-hoy sa hangin. Wa pa'y magsigi og agi-agi dinhi sa akong tungod. Kuhaon na nako akong bahon sa akong bag. Ay. Wala gyud hinoon ko makahigayon og tan-aw kanina da. Kunoon sige pabawon ni nanay nako. Yeah. Pihan ko niya ako. Bawnanan. Inunuunan? Ay. Mahon sa tag-isdaan ni unya. Ay, sige na lang, uy. May mahimo pa ba ko? Noon, lami ang sading inununan ni nanay.
Napilaw jud ko. Nagkawa, uy. Hayahay mo ko kaay dito sa akong nimutangan kaganina. Ilam sa kahoy. Yan ako tungod sa among room. Ay, salamat kay wa pa nga mo instructor. Musod na ko. Uy! Ay, Jimmy? Classmate di daron? Mao man ka ang imong room. Oo. Di classmate ita. Diri oh. Bakante pa man diri. Tapat ah. Salamat. Dali. Kumusta naman ka? Kumusta naman yung baby ha? Naarade kay baby? Dili halata. Sexy gihapon kag barong. Sayo day ka napaangkan? Gimustilay ko. Pila-pilon jugi kay. Para na sa mga dagko. Siyam kay. Wa na siya paangki oy. Naman na siya bana. Ay, sorry. Okay na masad ko kung sa'yo. May ba na uwa agad? Hi there. Ako si Stella. Classmate man ta gani sa taxation. Kabantay ko nimo. Dito maka sa tubangan o dito sa Pusloyo. Mo tingali wa ka kamatikod nako. Mao ba? Kita na mo ko ba ninyo ha? Kami kami ni Stella sa elementary pa mi hangtod high school's classmate gyud niya. Ug karon, hangtod gyapon karon. Puulinig na ang biyahan ay samok kayo. Agay, oy, manuod. Sabay na tayo ninyo uli ha. Silingan, Mami Jimmy. Asa ba inyo, Ems? Kuan, malabiyan na ilang baryo paingon sa atok. Ay, sa tayong day ka? Oo. Sabay tayo yung tulo. Sa kami ni mo, Jim, ha? Hindi uli. Di goy. Bugat inyo ha. Sabay niyo, oy, arte. Hi. Hi. Kumusta ang klase? Okay ra. Kapoy gihapon. Si Inday. Natuog na. Sayo hagod. Alas 6 pa man pasado. Oo. Kapoy taon to kayo magkatugog hapon. Nagsilag kiat. Ingon si nanay. Mag-ilis ako. Magikay ko sa kusina. Nakahikay na si nanay. Nakaluto na. Naghinahinay masad siya haros o kamunggay ganina. Samtang nagbantay sa bata. Utan ang atong sudan? Ano man, pulaan na ka? Ay, wow eh. Kalami, anak. Sige lang, inig sweldo, inig sabado. Palita gamay karne. Atong humbaon ng uban. Yang uban sab, atong isubak sa munggos. Lami agod. Sa Sabado ba man dituod ang imong sweldo, no? Ano man? May palitonon ka? Kuan. Notebook naman. Pero okay na, sa sunod na lang. Palit na lang. Mo-advance lang ko sa akong gipandayan. Pila man ka ng notebook? Nahurot ang akong kwarta ganina good. Kanang gipalit na ako gatas na Inday. Mao ba? Ay, sa sunod na lang tingali palit og notebook. Uy, usara man sa kabuk akong paliton good. Usara man di ay, palit na lang ugma. Salamat. Asa ka man yun to? Kantin ta na. Ay na lang, kamo na lang. O, pa ko gutom, mahimuon pa magugo. Unya na kumukaon. Sus, kauna lang gud una. Una ka maghimo kung unsa himuon mo diha. Kauban pitag gihapon ta ang nagkaalaw na media. Dali na. Di lang ko sa kantin. Sa room na lang ko mukaon. Ay, kapuya ano, uy. Sige dito sa room. Sa kantin na sadta. Order tag juice at makalingko na ta. Jimmy. Libriha o na miha. Kala ka, basta kay libriha miha. Ay, eksig balibad, kikibaw kong dako kag baon, uy. Mahurot man ay mong pang cheeks din, ha. At least, may maani ko sa akong cheeks. Ang ko'y maani ninyo good. Amo na friendship dong. Loyalty. Unsang din, ha. Libre ni mo, bahala ka. Tanay mi. Uy! Butbuod sa nindo ay! What ako ninyo ay! Nana mga madam. Yaya niyo sa libre pa niya. Serbisohan. Tignan mo? Salamat na lang, good. Klamo pa, Jud. Imo ni Ems, oh.
Asa ang baon ni mo? Mga oras ta? Maawaw ko. Sus, huwag ba, uy? Share lang ta ninyo, good. Dako idubo, Asa imong baon di, Jim? Adobo sad pero chicken. Adobo man sad ang ako. Uy, adobo handi ay. Padugay-dugay pagpakita. Adobong buwad. Ay, lami, na, lami. Gaya ko, be. Paborito na nako. Mao na. Hindi mo ginibahan na madugay. Gusto mo kag prat. Lami man. Gaya ko buwad, be. Diara, oh. Yes! Wadi ni mo gaya grupo ha. Hangtod din ka-graduate ha. Mag-uban kita ninyo kanunay. Ay, kadaghan pa na akong tunanan. Kamay, pag-antos na lang yun. Human na ining semestera. Usa na lang unya ka semester o makagraduate na ko. Bisan 2 years ang akong kurso. At least, makagraduate ko og college. Masayo na pagpangita og trabaho. Makasud na ko og hotel. Kung may tapo na, makabalik na unya ko sa syudad. Nay! Imi! Tabang! Si Nay! Dave! Dave, usa na tabo! Naon sa si Elaine! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!